Hello mga higala, ang ato ang panag-istoryahan karon kay bahin sa paggamit sa parts of speech. Sorry, sagit na pala itong manok mo to siya speech niya. Joke lang. So basic English grammar, pinakadali nga paagi para makatunan ang English language. Para sa mga beginners ni siya guys nga learners o mga intermediate learners kumbaga kay importante kaayo ning parts of speech nga topic. Kay kini man kung parts of speech guys, mao ni siya haligi sa English grammar kay makat-una na to ni dali na lang kayo sabto ng ubang lessons or topic sa English o sa ikaw mismo sa ato ang pakikita sa ato ang panag-istorya sa English dali na lang kayo na masabtan ng English labi na ang order sa mga words ang pagkahanay silbi sa mga words kanang gitawag og syntax structure or istruktura sa sentence unsaon paghanay sa mga words nga makumpletong usa ka sentence nga dili wrong grammar kumbaga og masabtan jud ka sa imong kaistorya og sa imong gustong isulti silbi ba may pagawas gyud nimo ang imong gustong isulti gamit ang English ma-express nimo silbi imong kaugalingon sa paggamit aning parts of speech ato ang makat-unan dire sa saba kay manok parensya na mo. So again, ato ang makat-unan dire sa parts of speech nga topic kay kung unsay trabaho sa matag usa ning parts of speech o kung unsay ilahang pag-work ba ilang pagtrabaho kumbaga pag tinabangay nila sa matag usa nga mahimo kining usa ka sentence nga masulti na nimo ang imong gustong isulti sa English dali na lang kayo na to masabtan kanang mga um, tenses o unsa pa na mga basic grammar dali na lang kinaan mo siya masabtan kani yung pinaka importante kay angay makatunan para masabtan na to ang English topic or ang kaniyang para dali ta makapag-express kumbaga masulti na to atong gustong maisulti. So dili na nato pudugayon ato anang sugdan adto ta sa to ang lesson adto ta sa tong next slide. Here we go. So guys, ito anang sugdan, ato ang lesson sa parts of speech. Pero sa di pa ang tanan, unsa maning parts of speech? Unsa man ni siya? So guys, kaning parts of speech kay sa English, mga kategorya ni siya sa mga words, silbing grupo sa mga words ba nga gihanay or gitapok sa walo ka grupo. Mao ni ang noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction, interjection. So mao ni say eight parts of speech nga haligi sa grammar sa English. Kumbaga, naay topic ani nga matan-aw diri sa YouTube ang matag-usa ani nila nga kung gusto jud ninyong lawom nga pagsabot aning 8 parts of speech naay matag video ani kada usa sa YouTube channel ni English in Tagalog with Graham ngadto gidiscuss ang matag usa aning parts of speech ug ilahang function or gamit nila sa usa ka sentence kumbaga naa dito matan-aw ninyo pero kaning ato ang lesson karon god kani siyang parts of speech nga ato ang i-discuss karon para madali nato silbing masabtan kumbaga ma-shortcut silbing i-shortcut na nato ba para makat-on dayon ta kay katong English ug Tagalog with Graham nga mga lesson para man to sa mga estudyante pero kining video na to nga ato ang gibuhat karon kini atong gitan-aw karon ang tumong ani kay makat-on dayon ta og ato dayong gamiton sa pakig-istorya dili sa exam sa eskwelahan kumbaga so atong purpose ani ang ato ang tumong is makat-on dayon dali ta nga makat-on og dali unsay paagi ba nga dali na to makat-on ni paggamit aning parts of speech nga makaistorya din tag diretso sa English ug masabtan din nato ang atong kaistorya para dali na siya silbi kay katong sa English and Tagalog with Graham God para tos mga estudyante yon nang take exam so kinahanglan gyud siyang sabton matag usa pero kani kay para makat-on dayon ta so balik ta sa to ang topic diri sa parts of speech unsa ning parts of speech mo ni say mga kategorya or paghanay sa mga words nga grupo-grupo og walo ka grupo so atong sabton ang ato ang topic so adre magsugod ta sa noun. Okay, so dali ta magsugod sa noun, ang pinakaunang kategorya sa mga words sa parts of speech. So mo ni pinakaunang grupo sa mga words, guys. Kaning noun mo ni say grupo sa mga words sa pangalan, people, mga tao, places, mga lugar, things, mga butang, food, pagkaon, ug animals, mga hayop, dayon profession
Wala na ko abutang ang profession, trabaho ba kung sa imong profession, welder, pipe fitters, tricycle driver, doktor, doktora, maestro, maestra, engineers, or so on, so forth. Kung unsa pa na dihang klase sa trabaho. So mao na siya yung mga noun. Tanang mga words nga mga ingon ana, naa na siya nagtapok sa grupo sa noun. Mao na siya parts of speech. Number one. So example, name. Graham, pangalan na sa tao. So noun na siya. Abby, pangalan na siya sa tao gyapon. Divine o unsa pa gini pangalan, Daisy or Steven. So mga pangalan nabilong na siya sa noun. Mao ang Tagalog ani niya sa subject nga Pilipino sa Tagalog. Pangalan ang tawag aning noun. Mao na siya. Places, mga lugar. Example, Cebu City, Manila, Baguio, USA, Mexico, California, Hong Kong, Tokyo, Macau, China, Sichuan, unsa pa na diyang lugar, Russia, London. So mo na siya mga places, mga noun na siya. Tanang words nga naghisgot og lugar, noun na siya. Nya, things, mga butang. Tanang mga butang, noun gyapon na siya. Tanang words nga butang, kurtina, sanina, brief, boxer, shorts, skirt, unsa pa na diha, blouse, toothbrush, plato, medyas, sapatos, chinilas, kabinet, na fridge, ref ba, TV, cellphone, tanang mga butang, naghisgot og mga butang, noun na siya. Part na siya sa noun. Dayon food, pagkaon, kasi tinuwa, humba, baboy, kanding, manok, unsa pa na dihang isda, o unsa pang klaseng pagkaon, basta naghisgot og mga pagkaon, mga words nga naay mga pagkaon, puro na sila noun. Naa na siyang katapok sa noun. Dahil man animals, mga hayop. Iro, iring, ilaga, baboy, manok, kabayo, sa pangklasiya sa mga hayop diha nga mga mananap nga mo ni siya noun, pangalan, silbi. So para ato masabtan kanang nga mga words nga naghisgot og pangalan, people, places, things, food, animals, mga pangalan, tao, lugar, butang, pagkaon ug mga hayop, mga mananap, kana sila tanan naa na siya sa noun. Mo na siya iyang grupo. Ang grupo ana nila noun. Basta timaan lang nato, basta pangalan sa tao, mga tao para sa anang tao. Na pangalan lahi man ning pangalan og name og people kay kaning name pangalan man ni sa tao para sa nang Graham, Daisy, Abby. Anak mo na si pangalan. People, boy, boy, batang lalaki, batang laki ba? Girl, batang babae. Din human, young man, tanon nga laki. Young woman, tanon nga babae. Daga, anak ba? Din human, old woman, old man, women, mga babae, daghang babae. So mao na siya, lahi ni siya ang name of people. Basta kani mga words nga naghisgot og tao, naghisgot og pangalan, excuse me, naghisgot og mga lugar, mga butang, mga pagkaon ug mga hayop ug profesyon, trabaho, doktor, doktora, maestro, fireman, bumbero, inana, puro na sila noun, na sila nabilong sa noun. Dayon ang ikaduha nato nga timan-an kaning pronoun. So mo na siya pronoun. Unsa man ning pronoun? Kaning pronoun guys sa English ani niya ang pasabot aning pronoun. Pronoun replaces noun in a sentence. So iyang ilisan ang noun, ang trabaho aning pronoun silbi ilisan niya ang kaniyang noun sa usa ka sentence. Kay para dili repetitive ang paghisgot o paglitok nimo sa usa kasi paghimo nimo sentence. Kay kung magbalik-balik gud ka, repetitive kayo, magbalik-lain kay paminawon, di ba? Sa ganahan, istorya nga musig istorya kag tao nya musig balik sa istorya, di ba? Lain paminawon so para ma-avoid na, para malikaya ng pagbalik-balik, mao ni siya naaning pronoun. So ang kaning pronoun guys, mo ni siyang I, ako, he, siya nga lalaki, she, siya nga babae, it, ang pasabot niya, ang gitukoy ani niya is mga butang, mga hayop, it. Then we, kita, us, kita, himself, reflexive pronoun, ang tawag aning himself, reflexive, kay nag-reflect siya ang kaugalingon ba, iyahang kaugalingon, reflexive pronoun, himself, siya, wala siya, iyahang kaugalingon, dili siya ha, siya kay him to o she, lalaki ba o babae. So, ang iyang trabaho, ilisan niya sa noun, kay para dili repetitive sa usa ka sentence. Example, atong buhaton maghimo ta og usa ka sentence. Graham, atong pangalan. Example lang Graham. Kay noun man na si Graham sa pangalan man na siya nya people. Si Graham goes to the market. Graham bought
vegetables. So lain ka paminahon, di ba? Magbalik-balik sa gram, gram. Graham goes to the market. Graham went to the market and Graham bought some vegetables or bought some meat. Lain kay paminaw magbalik-balik. Pwede na to siyang ilisan sa ikaduha katong Graham tangtango na to dito sa ikaduhang part sa sentence nga dili na siya magbalik-balik. Ato siyang himuong he. Graham went to the market. He bought some vegetables. So nakita niyo guys ang gamit niya. So mo iyang purpose para ilisan ang noun. Dili lang kay pangalan ha, dili lang kay Graham. Pwede sad og tao, lugar, things, mga butang, pagkaon, kani pagkaon kani he ate man siya diri ni na things ate na siya yaman kaning animals mo na siya imot pasabot ana. Places ana mo na siya imot pasabot na niya. We kita as himself. So mao na siya iilis-ilis na to sa sentence para dili siya repetitive or redundant para to avoid redundancy para dili ka magbalik-balik lagi repetitive inana sa usa ka sentence. So mo purpose niya. So nakita rin niyo ang pinakaunang gamit nila, di ba? Magtinabangay na sila para makakumpleto kag usa ka sentence. Unya, kung naa ka ingon ana, kinahanglan imuha man ang i-describe ang imong isulti, ang kanang tawo nga imong gibut pasabot, ang butang nga iyang gipalit, ang hayop nga iyang gidala or nag-unsa siya, imuha gyud siyang i-describe. So kinahanglan tag adjective. Mo na siya trabaho sa adjective. Ang kaning adjective naghalugway ni siya sa noun o pronoun kay usar man gyud ning noun o pronoun kaning pronoun igihar man ning ilisan ng noun og I, he, she, it, we, us, himself, di ba? So mura na siya trabaho sa pronoun, ilisan niya sa noun. Pero karon kanis adjective iyan ning i-describe si noun o pronoun kung unsa ni si noun o pronoun mo nang iyang ihalugway, i-describe niya silbi ba mo ni trabaho aning adjective. Ang example ng mga adjectives kana tanang mga words nga nag-describe para sa nang dako, big, small, beautiful, cute, ana o unsa pa na diha klase sa mga words nga nag-describe color inana butang nga mga nga diin gikan ng mga butang nga basta mga words nga nag-describe naa na siya sa adjective. So example na naa siya order, na siya gitawag og order. Kaning order niya kinahanglan sundon gani siya kay kung dili man sa sundon maguba pa ng sentence marong grammar nakadi na ka masabtan sa imong kaistorya. So magsugod ta na sa quantity. Unsa man ning quantity? Gidaghanon pila ka buok. Mo na siya quantity. Pila ka buok tao? Noun, di ba? I-describe man nimo, noun. So i-describe nimo ang tao pila ka buok, upat ka tao. 4 women, na 4 women or 4 men, na so or 3 cities nga affected sa flood, na so imong i-describe ba kung pila ka buok, quantity, gidaghanon. Dayon human quality. Kaning quality guys, nindot ba? Bati ba siya? Or sakto lang mo na sibot-sabot ning quality. Then size, gidakon. Sa imong gihisgutan kung unsang klase tao ba na imong gihisgutan, hayop, dako ba kay manok, dako ba kay nga tao, taas ba kay siya nga tao, dako ba kay siya nga lugar, or unsa ba ni siyang pagkauna pitin dako dako ba kay nga mananap. Nana ba mo na siya size. Dayon human sunod age, ang iyang katigwangon, bag-o ba na siya, daan, or pag-ulang or daan na kaayo. So mo na siya ikaupat, then ikalima shape. Unsa may iyang porma? Triangle ba na siya, circle, o unsa pa na siya diha? Lingin ba na, oblong, o unsa pa na shape ana niya? O nya man color, kung unsa si color niya? Blue, green, red, violet, or unsa pa man klase sa color. O color. Then man origin. Kaning origin diin gikan. Diin gikan na butang sa Japan ba na siya, gikan ba na siya sa China, or gikan ba na siya sa Russia, sa Amerika, ng butanga o kada pagkauna para sa Indian food, chicken curry, diin na gikan. Origin gikan siya, this is an Indian food. Chicken curry is an Indian food. So imong i-describe nga kani siya Indian food, gikan ni siya dito sa India. Kana mo na siya origin Indian. Then man ang materials, kaning materialis unsa may gibuhat anang butanga, anang balay baron gihinimo ba siya kahoy, puthouse, simento. So mo ni siya origins ani niya o materials. Kinahanglan nato gini siyang sundon para dili maguba ang sentence. So magsugod gyud tas 1 2 3 4 5 6 7 8. So magsugod kas quantity pila ka buok, quality gininduton, size gidak-on, age kanusa gibuhat, tiguwang na ba na siya or batan-on, shape, usay porma, lingin, or
circle, usa pa na diha, triangle. Color, unsay color niya, origin, diin gikan, materials, kung unsay gibuhat, ana, unsay gama na siya ba, kahoy ba na siya, puthaw or semento. So maghimo tag example para masabtan ninyo, pwede mo maglibog. I, pronoun, di ba kay naghalugway sa noun og pronoun. So kaning pronoun nga I, ako. I both. So kaning so both verb. So i-discuss na sa next slide, verb action words. Pero karon ato sang para masabtan ninyo kaning adjective. I both nipalit ko two nice duha ka nindot, big dako, new bag-o, long taas, brown Italian wood chairs. So kani siya guys, akong gipalit duha ra gud ka bangko pero akong gi-describe gamit ning walo ka order aning adjective. Pero pwede kog dili, kanila ako lang gipakita ninyo ba kung unsaon sa pag-describe gyud nga kana atong sundon ang kaning iyang order sa adjective. So I bought two nice big new long brown Italian wood chairs. Pwede ko na ko ingnon gud nga I bought two nice chairs lang. Ako pa yung pero para lang masabtan ninyo nga mao ni siya. Ang quantity niya duha ka buok, quality niya nindot, then ang iyang size dako, iyang age kay bag-o, then human ang iyang shape kay taas long, iyang color kay brown, iyang origin din siya gikan sa Italy. Yaman iyang materials gama siya sa kahoy. Ang ako ang noun nga chair, nga bangko, which is ang things. Ibutang man ni siyang bangko, chairs, duha ka buok. So, di ba? So, ang I, ako, ang pronoun, ay naghalugway sa noun o pronoun, gamitan na itong adjective. Kani siya nga words, guys, kani sila tanan. Two, nice, big, long, brown, Italian, wood. Puro na siya adjective. Mo na siya ga-describe sa akong duha ka bangko nga gipalit. Pero pwede kung imong ingnon nga two nice chairs lang. I bought two nice chairs. Pero tungod lang para ma-describe, pakita na ko ninyo kung unsaon paggamit aning adjective nga i-describe gid nimo sa mga grabing description, grabing pag-describe nimo ba. Pero pwede ko dili nimo i-describe tanan basta simo ang sundon ang quality, ang quantity, quality, size, age, shape, color, origin, materials. Dili pwede nga imuha ni siyang scramble, imuhang balik-balik taron, dili pwede kinahanglan magsunod yung kaning order kay imo kung imo ni siyang usbon, dili nimo siya sundon, magsugod ka sa shape, then human sunod imong size, then man quantity, then age, origin, maguba ang imong grammar, di na hinuong ka masabtan. Example atong suwayan ha, I bought, nipalit ko, Italian, new, brown, big, long, nice, wood, two chairs. So di ka masabtan, di ba? Lain kaayo pa binawon. So kinahanglan imo gani siyang sundon. Quantity, quality, size, age, shape, color, origin, materials. Example lang, pero pinakadali, shortcut lang. Black cat. Itom nga iring. Black cat. Mo na siya sakto, sundo nimo kay di ba gauna ang color, di ba color. Pwede mo kung dili mo unon. Ang ako lang pud pasabot ba kaning noun nga animal, cat. Animal, cat. Unsa man ang iringa? Itom na siya. Itom na nga iring. Color niya itom. So, black cat. Di ni mo pwedeng ingnon nga cat black. Mag-una na pirmi ang adjective sa noun. Una ang noun, mag-una dyan ang adjective. I-describe di mo silbi ba? Una ang iyang noun. Ang butang nga imong i-describe. So, magsilbi, mag-una yun ang adjective. Black cat. Dili pwedeng cat black. Iring itom. Dili kaysa iring nga itom, di ba? Lahi kayo, lain kaysa paminahon. Okay, so I hope nasabtan niyo guys ang gamit ani niyang pinakaunang gi-discuss nato kaning tulo ka buok, noun, pronoun og adjective. So simple na kayo, di ba? Usbon lang nato name, kaning noun, mga words nga pangalan, mga tao, mga lugar, mga butang, mga pagkaon, ug mga hayop, mananap, og profession, mga trabaho, doctors, welders, engineers, mga usap na klasiha, cook, chef, mga inana, bisan mga waiter, waitress, bisan unsa na pilot, unsa pa na klase profession, bombero, basta magkana nga mga words, naghisgod kanig pangalan, tao, lugar, butang, hayop, mananap, pagkaon, profesyon, noun na siya. Unya kaning pronoun iharang ilisan ang noun sa sentence para dili repetitive.
inig musturya ka dili ka pabalik-balik mo nang ilisa na to og I, he, she, it, we, as, himself. Ilisa na to ang name, places, people, things, food, animals. Pwede magbalik-balik ba kumbaga. Adjective mo ni siya mo halugway, mo describe sa noun o pronoun. Kung dako, pila ka buok, unsay gidakon, diin gikan daan bag-o, unsay color, o unsay materialis nga gigamit. So mao ni siya gamit ani nilang tulo. So karon proceed tayo dito sa next slide na to para na pud sa verb. Here we go. Okay guys, diri sa atong ika-duha nga slide, ang atong hisgutan is ari na punta sa verb, kining mga action words. Mga words guys nga nag-involve ba og physical action, paglihok sa lawas. Mo ni siya mga verb, mga words nga naay connection bitaw sa paglihok sa lawas, action words sama aning it. Kaning it guys, lahi ni siya atong food ha, katong food pagkaon man to siya nga noun man to siya, atong mga pagkaon, chicken curry, mga klase-klaseng pagkaon nga words nga mga pagkaon, noun to siya. Pero kaning it, lahi ni siya kay verb ni siya, action man ni siya, imuhang pag gunit kutsara, paghungit nimo si mong baba, imong usapon ang pagkaon katong food nga noun, imong usapon na naman toy action sa imong lawas, ni ginag-usap naman ang baba, imong gihungit sa imong baba. Mao ni siyang verb na siya, action words na siya, action word. Tanang klase nga action word, verb na siya basta nag-involve na siya o na ay paglihok ba sa imong lawas, na ay involvement sa paglihok sa lawas, physical activity. Inana mo na siya verb. Sama aning pagkaon, walk, paglakaw, sleep, pagtulog, nya work, pagtrabaho. Kaning pag-walk, pagulakaw, involved man nag-action kay mulihok man imong tiil, mutikang, mulakaw. So mulihok gani ka verb na siya, ang word nga gamiton ana para sa pag-walk. Mo na say verb nya. Pagtulog, pagpiyong sa imong mata, ipahuway nimo imong lawas, action manghihapon na siya, sleep ang tawag ana niya or verb ang tawag ana niya. I mean, work, pagtrabaho, samot na ning work. Kay trabaho man ka, naglihok ka, na akay gibuhat, welder barong ka, nag-welding ka na, maestro ka, nagtudlo ka diha sa blackboard, nakigsuwat diha sa whiteboard, blackboard, unsa pa na diha, nagsuwat ka diha sa gamit ng chalk, nagdiscuss ka, nagistorya ka, basta nag-involve og lihok sa lawas, mao na siya ay action word nga verb. Duha ni ka klase ang verb na ay gitawag og state verb og action words. Kaning mga action words mo to katong mga paglihok sa lawas. Then kaning state verb mo ni siya gitawag og state of being. Ang kaning imuhang kahimtang ba. Gamit isang to be verb. Para sa naman to be verb, am, is, are. Mo na siya state of being, state verb. Walay action pero verb gyapon siya tungod sa imong kahimtang. Unsa imong kahimtang karon ba? I am happy. Plus adjective gina siya. Kinahanglan na jud kay adjective para sa ning kahimtang nimo malipayon ka, gi-describe nimo nga malipayon ka, ako ay malipayon. Ako'y malipayon ana. I mean, ako'y masakiton, na ako'y sakit. Then I am nice, buutan ko, maayo ko. O I am bad, bati ko, ngilad ko. Oo na siya. State of being. So lahi na siya nga verb pod, pero i-discuss niya na to sa mga umaabot pa nato nga lesson. Pero mag-focus sa tadris action words kay mo man ni permente yung gamiton pinakagamit kay nga verb kani ang mga action words. So pag lihok ba sa lawas kumbaga, basta di ato kalimtan basta state of being, state verbs kay am, is, are, I am plus adjective, kani adjective mo siyang happy, sick, o nice. I am happy. He is sick. You are nice. Inana mo say state of being, ang imong kahimtang ba maayo ka, masakiton ka, malipayon ka, magulanon ka, mo say state verb. Pero ano mag-focus sa action words diri sa parts of speech kaning verb. Tanang grupo sa mga words, tanang mga words nga naghisgot og pag-action, paglihok sa lawas, tanang mga paglihok, physical activities, pagdagan, pagkat-kat, ambak, unsa pa na dives, tubig, langoy, o unsa pa na diha, pagduwa, tanan pag-drive sa motor, sakyanan, unsa pa imong buhaton na physical, exercise ka, tanan action words na siya. Pag-istorya, kana siya pag-istorya, verb man na siya kay may istorya, lihok man ba mo na siya action words. Dayon kinahanglan ta niya para sa tong example na to sa una nga naam to say verb, I bought, nipalit ko, ako I pronoun, tapos bought, then akong gi-describe kung sa akong gipalit nga
nga noun, chair. So describe na ko nga brown na dako siya gikan sa Italy na. So mo ni siya gamit aning verb, action ni siya sa usa ka sentence. Kinahanglan mo ni siya paghanay ani niya. Then ikasunod ani niya kaning gitawag og adverb. Kaning adverb guys, parehas ra gyapon ni siya sa adjective, nag-describe gyapon ni siya sa mga words, pero ang gi-describe ani niya lahi na dito sa adverb kay lahi na dito sa adjective kay katong adjective ang describe atong adjective ang noun raman og pronoun. Kani siya naghalugway ni siya sa action verbs. Iyang gihalugway ba ang verb nga action, ang imong gibuhat ba nga lihok unsay iyang gi-describe ba ang lihok nimo nga gibuhat, ug ang adjectives astang adjectives iya po ning i-describe, pero di sa tang focus ato kay kanang maghimo niya taglaing video para ato, pero mao gyapon ni siya, the same ra gyapon ang idea, ang konsepto niya ba silbi the same ra, pero iyang i-describe yun mostly ay ang verbs, kaning verbs mo ihang i-describe nga ang paglihok, giunsa nimo paglihok, ni ambak siya taas kaayo na inana og gidagan siya kusog kaayo inana. Mao ni siya gitawag og adverb. Ang adverb kay mo gini mo describe siya maghalugway sa action verbs og adjectives. Example nato, pinakaunang example nato sa ubos. I, pronoun, ako. Run, kani siya kay past naman, humana ni dagan na ba? Humana. I run quickly to my house. So kaning adverb ani, kaning quickly mo ni siya adverb, kaning quickly. Diin man siya paingon. Diin siya ni dagan, paingon ngadto sa house, to my house, amo ang balay, my house. Kaning house mo ni siyang noun, balay. So I run, ang iyang gi-describe, unsa niya pag-describe ang pagdagan? Perting paspasa, quickly, dali kay ba? I run quickly to my house. So nakita na ninyo guys. So mo ni siya iyang papel sa sentence o iyang trabaho ba kumbaga sa kining sentence, kining adverb. Iyang i-describe giunsa niya paglihok, giunsa pagdagan ang katong bata. I run, ako giunsa nako pagdagan, I run quickly or I run slowly to my house. Kasagaran ani niyang adverb na ni siya ilway sa tumoy, quickly, slowly, basta inana mo na siya mga kanang example aning adverb niya. Ang ikaduhang example na to, that car, adjective, is so expensive. So asa man diri ang adjective duha ni kabuok. A car is kuan kaning car day kuan maning car, noun kay butang maning car, consider mo siya nga things, butang car. Di man kaning expensive mao ni siya adjective kay expensive, mahal. Describe nimo ang butang nga mahal. So iyang gi-describe ang kotse, ang auto nga perting mahala, so expensive. The car is so expensive. Kung imo sang tangtango ning so, at di naton ibutang ang so diri sa sentence, tangtangon ta ning so, the car is expensive. So wala nimo gi-describe kung unsay degree ba, unsay degree sa iyang kamahalon sa sakyanan. Muna siyang dili nimo butangan adjective, pero butangan nimo adverb, mas mo naidaghang information ka bang gipuno nga unsa ka mahal anang sakyanana. So mao na siya, simple na kay na siya mga words nga imong ibutang sa sentence, pero ang iyang meaning mausab kay dako kay siya og kanang kausaban, kay imo man siyang gi-describe og taas kay nga dako kay nga degree, mapun-an nimo ba silbi ang imong mensahe ug imo hadyon siyang ma-express ang gusto nimo isulti sa English. Kumbaga, that car is so expensive. Mahal kaayo ng sakyanana. Pero kasagaran yun ani kanig yung ly, quickly, slowly, usa pa na klase diyang mga adverb mo na siya naagi na siya ly sa tumoy ang kanang adverb. Ato lang perminting timan-an nga kaning adverb magsige ni siya describe sa mga action words or adjectives. Kasagaran gyud ani niyang buhaton, ang iyang trabaho is iyang i-describe, iyang ihalugway ang kanang mga verbs nga action verbs kumbaga. Nya naa ni siya upat ka klase nga adverb para masabahibaw-an na to ang pag-describe na to sa usa ka butang or sa usa ka action, dili butang, sa usa ka action or sa usa ka kahimtang. Mo na siya, mo ni siya gamit aning adverb. Sama gyapon atong adjective, pero ang nakalahi lang nila mag-una ang verb, una ang pag-describe. Kay dito sa adjective, di ba, mag-una man kinahanglan, mag-una man ang adjective, una ang noun. Kani siya sa adverb, mag-una ang verb, una ang adverb. So iuna na to ang action, una ang pag-describe sa action. So I run quickly, di ba? Para sa atong
black cat, di ba? Una ang kanang adjective black, then una ang cat nga noun nga iring. Then diri kay mag-unang action run kana siya is past naman past tense. Past I ran quickly, dagan ako man naman dito sa among balay. Padung sa among balay to my house. I ran quickly to my house. Mag-una ang verb, una ang adverb ang kanang pag-describe niya. Arita sa types of adverb ang mga lain-lain classes adverb. So mao ni siya ang adverb of manner. Kaning adverb of manner, how something happen. Kung unsa how something happens, kung naunsa pagkahitabo, mo ni sabot aning adverb of manner. Example ani nga mga words aning how something happens slowly. Naunsa man pagkahitabo ang pagdagana nimo nung dali magay kang naabot sa balay kay tungod I ran quickly. Paspas kay kung pagdagan or hinay ang dugay kay kang naabot how something happens naunsa pagkahitabo ang dugay kay kang naabot I ran slowly or I ran quickly. So mo ni say adverb of manner. Ang iyang manner ba ang iyang silbing panghitabo giunsa pagkahitabua mo na siya how something happens. Adverb of time kaning sa adverb of time but pasabot niya when something happens kanus-an nahitabo ang action. So yesterday, today. So I ran quickly yesterday to my house. So gahapon ni dagan ko kusog kayo I ran quickly yesterday to my house or yesterday I ran quickly to my house. Inana. So dali ra kayo mo ni siya gitawag og kanus-an hitabo ang action. Dahil naman adverb of place where something happens. Diin nahitabo ang action. Everywhere. Anywhere. Dito. Where? Out there. Everywhere. So, mo na say, diin hitabo ang panghitabo. Then, human ang adverb of degree, kaning last na to, kaning adverb of degree, mo na siyang how much or amount giunsa unsa gidak-unon unsa ka unsay gibugaton unsa kadaghana nganong nahitabong ingon ana ba nga grabe jud kay nga intensity ba inana Sylvie. So very or too. So example, that car is so expensive. That car is very expensive. Or that car is too expensive for me. I can't afford that. So dili ko ka-afford na. That is too expensive. So that car is too expensive for me. Or so expensive for me. Or very expensive for me. Na mo say manner. So, very, og too. So simple na kay guys, di ba? So katong ubang part sa speech ato to i-discuss sa sunod nga topic pero dili na kay to siya kanang importante gyapon to siya sa English sa pag-create og sentence pero kani gyud sila mo'y pinaka-importante, pinaka-basic or pinaka-haligi og imuha ni siyang masabtan karon sa atong pag-discuss. After ani akong ipasalig ninyo kamao na gyud mo English kay nganong dali naman kay ni sa sabton dali naman kay kasabot sa mga butang dali na kay nimo dali na kay ka maka-create og sentence kaysa magsigi kag sag-ulo ang mga words pila ka libo na kabuk words imong sigihag basa-basa usay but pasabot na dugay kay ka makat-on na budagan pag napulo 20 ka tuig 15 ina na una ka makat-og English atong ilaktod inani kay para dali natong masabtan kay mo nang sag-ulohon ng mga words na pila ka buok nya wa ka kahibaw unsa asa na siya nabutang ng grupo ng words samot ka dugay di ba pila ka tuig una ka makat-on pag English so amo na ni say pinaka technique so katong ubang parts of speech ato itong buhatong videos mga sunod nga videos na to sama atong preposition ug uban pang mga parts of speech para dali na to magatunan kato sila dali naman lang to pero kani gyud mo pinaka importante kaning verb adverb adjective pronoun ug noun so atong ibalik mo na siya pinaka importante kayo noun pangalan sa mga tao wait wow da akong pen here's my pen wait Facebook. So noun, again, pangalan, mga tao, lugar, mga butang, pagkaon, animals, niya pronoun I, he, she, it, we, us, himself. Niya mo na siya mo ilis sa noun. So panghalip, pronoun. Pronoun replaces noun in a sentence. Adjectives naghalugway sa noun o pronoun. So atong di na to kalimtan pagsunod aning order. Pwede nimo dili isa gamiton tanan basta importante sundon ang kaniang order
So muna example sa ubos, I bought 2 nice big new long brown Italian wood chairs. Dili pwedeng imong balik-balik taron. I bought Italian brown long new big nice 2 wood chairs. So di ka masabtan pati kayo pagka-istorya, di ba? Harong grammar. Unya arita sa sunod kaning verb action words, tanang mga words nga nag-involve og paglihok sa lawas, kaning physical activity, action words sama sa pagkaon, eat, walk, sleep, work, mo na siya mga action words. State of being, kahimtang, am is are plus the adjective, I am happy, he is sick, are you nice? Example. Then adverb, naghalugway sa action, verbs o adjective. So baliktad siya, ang katong sa adjective, maguna ang adjective, una ang noun, kani siya maguna ang verb, una ang adverb. I ran quickly to my house. That car is so expensive. I can't afford that. Then types of adverb, adverb of manner, how something happens. Naun sa pagkahitabo ang usa ka action, slowly ba, hinay ba, pas-pas ba, quickly, adverb of time, when something happens, kanus saan hitabo ang action, yesterday ba, gahapon, karon o atong ni sa aging adlaw, atong ni aging tuig. Adverb of place, where something happens, diin hitabo ang action, everywhere, bisan asa, or didto, dire, diato, sa unahan, sa iskina, ana. Adverb of degree, ang intensity sa action, unsa ka intense ang action, how much, amount, so, very, or to. So guys, I hope na amoy nakatunan diri sa atong lesson karon. Daghang salamat sa pag-tan-aw, gay kalimot pag-subscribe diri sa English Visaya TV. So, see you on my next video. Goodbye.